Kaulahanon nga adlaw mga igsuon. Ako, si Seminarista R.J. Berg Esbra, nagagikan sa mauswagong lungsod sa Cordova. Usa ka first-year student sa Seminaryo Mayor de San Carlos. Nga karon magpaambit ug hamubong pamalandong sa pulong sa Dios. Sa asang lugar mo man itukod ang imong dream house? Ngadto ibabaw sa balas o ngadto ibabaw sa bato? Sagad kanato moingon nga ngadto gayud ibabaw sa bato. Tinuod diha sa sumbingay nga gipaambit sa atong Ginoo, angayan gayud nga sa ibabaw sa bato nato itukod ang atong balay, aron kung bisag bundak ang ulan ug mubulog ang mga baha ug muhuros ang mga hangin ug muhampak diha sa atong balay, dili kini mapukan. Mao nga angay lang gayud nga sa ibabaw sa bato nato itukod ang atong balay. Ingani pud unta dapat ang atong espirituhanon nga kinabuhi diha sa pagpalig-on niini, dili lang unta dapat taman sa pagsangpit sa ngalan sa atong Ginoo, apan angay usab nga tumano nato ang kabubuton samahan kana kun buot nato nga makasulod sa gingharian sa langit. Ug sagad kanato mauman kini ang gitinguha. Karon ang pangutana, unsa man di ay ang kabubuton sa amahan? Sa unang sulat ni San Juan, ikatulo nga kapitulo, bersikulo 2 nagkanayon, ug ang iyang sugo mao kini, nga kinahanglan magsalig kita sa ngalan sa iyang anak nga si Hesukristo, ug maghinigugmaay kita sumala sa iyang sugo kanato. Gikan sa maong pulong, adunay duha ka butang nga angay natong buhaton aron sa pagtuman sa kabubuton samahan. Una, nga magsalig kita sa ngalan sa iyang anak nga si Hesukristo, ug ang ikaduha mao ang maghinigugmaay kita sumala sa gisugo kanato. Tataw nga gipadayag nga dili di ay kutob lang sa paglitok sa iyang ngalan, apan angay di ay nga magmatinud-anon kita nga nagsalig sa matag sangpit nato sa ngalan sa atong Ginoo Jesucristo, ug nga kinahanglan sab nga puy-an nato ang balaang sugo sa panaghinigugmaay. Busa, kung buot kita nga makasulod sa langit, tukuron ta ang atong balay, ang atong espirituhanon nga kinabuhi, nga gilig-on diha sa panaghinigugmaay, ngadto sa ibabaw sa bato sa kaluwasan, nga mao ang atong Ginoong Hesukristo. Amen.